karon guys, na nagkauban ako ano? Taga Mabs. Shout out kay Alorinje. Kaya pala Mabs Pino lagi daw. Wala. So ato dami gulis karon guys, manuwa meron import na mo sa taga Piot, sa mga taga Piot. Sugar ni manok sa Piot. Taas. Sa taas kusog mga nagli daw. Kuha na kain tayo sa tago. Guys, so kami sa ulisihan guys, kami sa Mayahay ha. Mayahay din no. Kay way kontra sa ulisihan kay meeting import na mo. Sabi sa taga Piot. Dere magduwa ron. Warm up na mo kay Unsa, di mo kay score ka po ron dyan. Import. Now import. Kaya ano, ipakita man na si mong papa. Derag manok, wala na pagkaon. Kaya na ninduwa alag manok yun, pas mo na. Oh, dagay mong uli yan. Way panihapon guys. Way panihapon. Panihapon. So manguli na mi guys.